Imo de kung sundon. Okay na. Okay. Mga igsoon, welcome din sa dapit sa Sitio Iba, sakop kini sa Barangay Dansolihon. Unya kung gikan diri padong ka sa sentro, mudagan ni siya mga pila ka kilometro brad dinhi. 8 ka kilometro. So dinhi nako makita mga igsoon kining talagsaon nga talan-awon, no? So ang akong kauban si Brad Bingado og si Sister Lisa, mga membro mi sa Couples for Christ. Unya ang ato dayong membros kaabag si Brad Johnny Hagunaw. Oh. Juni. Juni Hagunaw. No? So couples gyapon ni siya. So dinhi natingala ko kay paghangad nako do na may lingin-lingin. Abana de kini, no? So abana. Uy. Napukol dahon. Ika sa Indonesia. Gikan sa Indonesia, Abana. gikan na. Talagsara ni. Ang tara makita ninyo mga isoro. Ang porma sa abana, ang porma sa abana. So niya. Lahi siya ang porma sa abana, itandi sa natural nga abana. Kunya akong gipangutana ang tag-iya ni. Ali gani dinhi sir, ali sir. Brad, ali Brad. So ikaw ay tag-iya aning abana sir. Oo. Lisod gini magkaamig magkatapat Maka- ka gwapo. Parehas ulo. Parehas. Brad magulo lingin. Kunya Nangasino na kagan. idol ni tanaw gani. Unsa man ni nga abana? O asa man ni gikan nga Sibilya? Sumala sa impormasyon ako na ko naligikan daw ni Indonesia. Indonesia. Oo. Kunya nakatilaw na mo tubo na mo yan eh. katilaw no sa yung sa gipunot ani. Nakatilaw na mi ani. Aslom gyud. Aslom? Oo, aslom. Pero ang Wala imong yung pagtuo tambal. kini tambal gini siya. Oo. So kini mga igsoon no. Wa pa man ta di man ta scientist pero basin siguro o kini tambal gini. Pero ang asigurado ko tambal gini kung gutomon ka tambal gini sa gutom. Kung makakaon ka ani, gutom ka. So matambalan gini mo kagutom. Sigurado. Bitaw joke lang. Okay. So salamat sa inyong pagtan-aw no sa kalagsaon. I-focus ka dito. Kuna gifokus sa. Nyarap. Namo ni siya ang iyang bunga. Oops. Lahi gyud siya mga igsoon no. Ang iyang lingin, Talaga sa iba gagbay, dili na motubo na siya. di na ni siya mudako. Pero kung imong tan-awon dako kayo kay gidulit man ako sa kamera. Muputot ay. Pero mura ra ni kadako sa kumo. Taron mo rin. Dagan mo comment ana, magaling ba? Mo mamilyonaryo ka. Iba ni na iya ginigda sa YouTube nga. Niya nga. Ano siya? No. Gagmay kayo. Galing ma sinso ko ani. Galing ko ani kaundan sa kong trabaho. Gagmay siya. Gagmay. Pero imong dulitan ay mudako. Lahi. Murag milon. Murag milon pero aban na day. So salamat mga igsoon. Salamat. Okay.